pasultihon. Ako moingon. Nga kun adunay aso, adunay ko'y kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musika. Kung ako sa mabusultihon, ako sa buingon, nga ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun ako ang pasultihon, tulumanon nga mohatag og gamayng bidlisyo sa kahayag sa nagkaguliyang mong hunahuna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kun ako ang pasultihon, dalit sa RMN Drama. Aliyan niya po ninyo nga lagats kanginan, Trofon Morales, and then may partner niya po diri si Randy Tayat. Always say a prayer ta mga kiksunan, labaw sa tanan. Atong pangayon na itong mga panglawas, matag-adlaw, o magpasalamat kita sa labaw makagagahom. Salamat kay Lord, sa maghihatag ka na mong grasya sa matag-adlaw, may panglawas. Okay? Kung umaabot atong drama niyo, mga galan, no? Timan iginin ninyo, ni Eden niya, i-plug ka dita, ikaw ang kriminal, by Boy Lido Patalingo, paminawan na ninyo, and then, ang bago sa mga coming drama, ang tinaguan ni Jeannie Vidal. Okay? Bueno, kay sunan. Ang suatang pagkaroon tagan o pagtagad, pinadakin sa kababae na mapatawag lang sa nga ni Carmen. O kinigibatag duwa sa radyo ni J. Badayos. Ano may gala ang atong sender, si Carmen. Problema, mao ang bahin ini akong bana nga grabe ka gastador nga wa sa lugar, labi nagmakainom apat turagas na gasto oy. Ingon man ini ang dagan sa mga panghitabo. Nya dong, kumusta man imong pagbalik sa imong trabahoan? Nakabalik ka para pangonsumo nato? Sunod semana para ba imong sweldo? Nya wala tay bugas diha. Siya ugma pa kuno lagi ko niya taga-alay, piki kuno siya ron. Unya, wala ra pa tay bugas diha. Ikaw, wakay noon nga human diya eh. Lami armantayin no usak botilya lang oy. Para katug wa. Ay pastilan mo dyan di isingit pagida nimo imong pag-inom diha oy. Bugas ang importante nato ron og panudan, dili ang pag-inom nimo. Ay. Sige, dili ka ona. Suwayan akong pangitag kahuwaman. Kay wa na gyud tay malungag diha. Para ba sa kong apiki ron dire, oy, Carmen? Dito na magpupos ako mga kailanay, pero apiki man sad sila. Mga nga ikaw na lang akong gianhi. Bisan presintos lang ko nagkuid. Ilisan lagi na mo sunod si Mana. Ay, aw na ako'y gitago-taguan nga 500 diha. Pabayad na ako sa kong utang ni Sima. Gamita lang sa to. Basta siguro alang yun nga mailisan na ni mo sunod si Mana. Kay para bayad na ba na sa kong utang? Oo, lagi nay. Sigurado lagi nga makabayad ko, anak nay. Ay, bida, oy. Ngano nagkaliso naman mo, oy? Nga dako man untag sweldo ng bana mo. Saon sobra man kagasta daw ng bana ni mo. Unya mo inom pagyod. Naan na lang pagsigi o sermon diya, nay, oy. Sige, nakaw, nay. Kuhanto mo 500 pesos. Nakaw na, nay. Ay, oo, oy. Paghuwat, ayoko dali-dali, ah. Kapoy, baya ninyo, oy. Ayaw gini doon kay nakahuwam kang nanay ni mo day. 500 pesos pagin kumbati na na oy. Nakahuwam gitawon ko, pero daghan pa kay sermons nanay. Ngano kuno nga magalisod ta nga dako ka man kuno untag sweldo. Sobra kuno ka kagastador. Ay, basag deal na ng mga sermon-sermon diha. Ang importante nakadaka ka. Napa may malungag diha good para buntag sa iyo. Uba na lang ko magpalit og pugas. Ay, tagailan ta diha og sige okay ra na kunyar kang palit basta palit lang sa tagusak botilya diha debe. Sus ni mo dyan di uy, naunsa ka man. Ano lagi nung uy, ting pala unya na nagsweldo ni mo. Ay, naunsa maka usa ka botilya lang nga tubig sa Mandawi. Ambi na. Usa ka gatos lang, be. Ay, why sinsiyo, uy. Tibo 500 mo ko gihatag ni nanay. Ay, kuala na nato ko sa botilya ko. Binabi, balik na ako yung suki. Uy, sige
na day, Carmen. Tungod lagi kay gusto mang mo inom mga akong bana, o nalala ko balibari, uy kay siya sad pa ang nanrabaho, basig mahiubos unya. Apa naglagot ko dihang nabalik siya nga nagpalit og mainom. Naunsa man taong ka dyan di, uy, ingon ka usa ka botilya ra imong paliton. Tulo man lagi na ka botilya, napag-isumsuman ng imong dadi ay. Ay, so sa ilang kabalaka, day. Sapa diha, uy. Ugma ko hatagan sa kong amos kong bali. Kining suklis kinitubis saktor ni palit og bugas ug sudan ugma. Badi ay. Basin ha, basin di ka makabangon og sayo ugmas buntag ha. Sayo ra ba imong duty ugma? Magon magugog sa iyo, God. Antay bitaw. Lahi ko sa uban, day. Uban di hakon, mo'y makainom, dugay kay mata, pero ako, kung makainom ko, kadlaon, mata ko, why mata-mata sige. gali ko, why tugtog, mata ko ara. Bantay bitaw ha. Hush, tawhan ako ikagastador gid baya nimo chadi oy. Kadang imong giinom no, kadaghan na gid unta mapalit anang makaon nato. Pero imo jud gipait anang imong bino diha. Ay, sagdil lang ko, day bidak kway kong baso dito, be. Kitang duha mag-inom Pwede dito. oy. Apil-apil jud ko mo sa imong bisyo di ko oy. Kay inom diha, bahala ka diha. Ikaw bitay na nabaho. Amaw ay. Ingon siya kay sayo siya nga mabangon. Pero hapit ang lasitis buntag daghagok pa. Kawon ko kanib. Hoy. Dede. Uy. Bangon na uy, buntag na uy. Malitas imong trabaho. Uy. Samok sa day duka pa kay ko. Usay duka. Mutrabaho kag sayo in taon uy. Nya mo ingon kang duka ka pa? Usa ba di ka mo bangon ya? Yap ati kag gilang tubig. Hoy! Di kang bangon diha ha, Jande! Ala, hayag naman di ay. Hayag si mong mata. Mao na ni Ron. Di ba ganito kahit imong giinom ha, naglisod na kag matag sayo. Hoy, ako pa ikaw no, di na lang ka mo inom dyan di. Uy, kaloy imong kaugalingon oy. Mabalik to ko una kong bangon. Yabag ka naman oy. Sa orasa day. Hapit alas 8. Ako'y, nami mo na kayong trabaho. Ay, trabaho, ikatulog day. Trabaho lang ko eh. Hindi lang ko maligo. Wa na lang gani maligo si Jande kay late naman siya sa iyang trabaho. Unya na ng pagkagabi pag-abot niya sa trabaho, nagyaw-yaw na sad ko. Usa ka libo ang imong nabali unya nagpalit pag yung kag 2 kilong karning papoy. Ay, oo, day. Ako manigong baon. Para baon ako ugma ba? Ano, iwan na lang unta ka magpalitan ng karne dong. Uy, sunod si Mana, pabayain mo sweldo. Utan-utan lang unta tagwid. Pare sa himara tagi na mo sipon. Daog na unta na. Unya na lang ta ka nagpalitan ng karne kung sweldo na nimo. Sos, naunsaw ka. Kaon taglami, oy. Nayanak na to, inigtutoy ni mo. Lain kang lami mong gatas. Biday? Unsa pobre pa ta. Ya, sige, patagkaog utan. Sumol kay, oy. Tungo sa adlaw utan. Kapon utan. Unya karon utan sad. Sumula biyana, oy. Pwede ra magugdi ta mag-utan, magmunggos da ita o di ba miswata. Budget lang sa una ta, di ta magpalabi gasto. Unsa, oy. Ay na lang sigyaw yan. Iskrabing manunggal ko, be. May gani, kay kaning baboy ragi palit ako. Ha? Kanya? Asa masama sa klipo bi ang bebe? Ah, tara. Ang bebe? Kuhaan na ko sa gatos, kay balitan ako bintin ako sultris. Ay, mo'y gidangat, kinabuhi. Huwag ko no siya manugal yan, ipalit og swertres. Kakapoy ni mo dyan di, uy. Inig-sweldo ni mo, ha? Ako'y budget, ha? Ako'y budget sa imong sweldo. Kay gwapo si Blanco. Ay, kapati ba yan yung bugasa, pero gabang gilong ang kong asawa, eh. Unsam ni bugasa taon, ay. Sa nang bugasa? Baratuhon na ng bugasa. Unong kakilo akong gipalit. Idasan, oy. Humbatong sundaw niya. Kanon, lamit sa takayo. Sam taon bugasa yung palit taon, oy. Ni mahom ni gugup-up. Ganador sa tuwing palit mo, day. Olo no, hilasa. Uy, dyan di mahal ang ganador, uy. Unya tapay ito ganador, inig-sweldo na nimo. Ay, Wala magiging gatas ang bata. Ay, patutiya lang na, dida. Balitit ang surprise ito, eh. Ito ba na soft drinks ba, uroy, uy? Na ito big bugnaw diha, ay kanat na lang. Unya na ta inom og soft drinks, og di na ta apikis kwarta. Noon sa pilar man tayo katinda ng soft drinks, oy.
Kung dili ka umiinom og soft drinks, ako lang paliti dito. Gusto ko uminom soft drinks, apili lang sa dito ka ng usakiwang pakwan, ha? O niya, 5 ka sigarilyo. Kanang mahal ng sigarilyo, ha? Palitan sa tani mo anong oil filter. O, bata, likramo na na. Gila, sige, giluod ko aning bartuhon yung bugas, oy. Nabako ko. Trabaho na, uy. Maliit na ka. Kaya tayo pliti diya, Tebe. Ha? Sa may hatag ko, uy. Wala mo ko'y kwarta diri. Oh, mingo lang ka na. Saan mo na ako magtrabaho ko'y pliti? Oo pa lagi ko'y kwarta diri. Oh, pangitayin dito kawaman, be. Pangawam ta. Sus, itang tiyandi. Uy, dinhilang ka ha. So, ayun akong balik sa nanay. Na. Wa rin dyan ko ikapawam ni mo dire, oy Carmen. Nay, bisag 200 lang good night. Kaya mo trabaho naman sa Jandi. Huwag mo siya ikapamliti. Oh, dahil 50 pesos, oh. Sus, wala nga rin ko kuhan dire, lain dire. Mayroong tatog ni abot pang akong senior kay makahatag ko ni mong dako. Eh, sige na lang, Bi. Kanat na lang, Nay, Bi. Kay malitas Jandi, Nay. O, na, oh. 550 na ihuam ni mo na ko, ha. Ilisig yun ko, anak Carmen. Human ako mahatagi og 50 pesos si Jandi, nidali niglakaw, padung sa trabahoan, unya miadto ko sa ilang gaw Vivian, dito na sad ko na maraig. Ah, mangwam ka na ko kwarta gaw? O unta gaw, ilisa na nako sunod adlaw gaw, sildo namang Jandi. Oh, niya ko usa ka libo. Nya makasiguro ka nga. Kuan, makailis ka nagsuldo ni Jandi gaw? O gaw uy, siguro lagi na gaw, ilisan sa kagig ka gaw. Oh, sige, kadiyot ha. Watalan ko din sa silong kadiyot ha. Kwaon ako ang kwarta nasa taas. Watalan ko kadali lang. Salamat aning usa ka libo gaw ha. Nya siguro alang kita nag-ilis gaw ha. Kay para abang na bagay na sa akong gipuy-an gaw. Ay o lagi gaw uy, siguro lagi nang mabayaran ta ka. Sige gaw, aris ako gaw ha. Aris ako gaw, salamat. Unya ni anang pagsweldo ng Jandi, nabayaran tuod na mo ang tanan namong utang, pero wa na'y sobra sa sweldo ni Jandi. Na, mao na Jandi oh. Mao na. Hakbi ani, oy. Ano man yun tayo kwarta? O pag pa sweldo? O ano sa tayo kwarta? Alangan, lain sa kaayog na apa. Dako magkakag nabayaran sa kantin sa iyong trabahoan. Ispoko mo ng 2,000 kape ng imong nabayaran dito. Yung sa matanan ni mo kaon ng imong gipang utang dito yung taon. Oy, Jandi! Sustan, huwag na soft drinks, sigarilyo, ginom, god. Nag-break na mo, mag-inom yung tagsag butilya taon. Bawa sa bug. Ako kay naglabad sa ano imong pagpanrabaho, Jandi. Grabe na kinlabaran sa kong Dini ka una. Kaya tuon ako sa nanay si Vivian. Buwag ako nila. Kaya wala gito'y maggamit para pagkonsumo na to. Ako naman gibayad sa akong utang ang imong gihuwaman. Oy, katong imong gibayad, Carmen. Pawa mo lang taong ko di ako usap na. Uy, ilisan lagi tak ka na. Kung makabali si Jandi, erong si Manahan na. Ay, hala, oy. Nakahuwam ako sa kalibod sa ilang Petra. Kay hapit naman mo abot akong senior. Tag 500 na ato. Pero ilisig yung taon ko ha, sunod si Mana ha. O, lagi nay. Ambing kanintos na ibe. Kay mo atop ko sa ilang gaw Vivian. Manghuwam po kunyag balik. Kay wa na gid mi para pangonsumo na ibe. Hala, oy, mahimuot man ko ni mo gaw, Carmen. Oy, mapagani pagbayad mo, muhuam na sa dayon ka. Ay, anak, magid na gaw. Mora magid na atong saligan. Ang utang. Hala, oy, wag ka na magabit ng bana ni mo, day. Ha? Basig may kapit na. Mao nga, naglisod mo sa inyong pagtuyo. Ha? Akong bana may kabit? Kanining tokhan ko. Wow, lips, ma'am. Gugma
teacher, yes I do. Dughan ko daw mo boto. Oh my God. Wako'y homework, wako'y lesson. Ang akong gihuna-huna, ang teacher ko nga matahong. Ma'am, kung to ako sa classroom, absent, find it ako in town. Oh, ligs, ma'am, kung magsulat ka sa blackboard, siksing at tanawon ang imong sampot. Oh my God, sa kining gibati ko, I love my teacher, yes. Ay, Payun man. Murabayataan niya pwede kang utang. Kaya nagkanta-kanta ka man diha. Awa lang day, malipayon kay ko karon kay giingnan ko sa akong big boss ganina nga karong umabot sweldo, doon na siya isurpresa namong mga trabahante. Nanaon nang iring diha. Surpresa, dyan di? Oh, sang iring ay sa buka na ning mga iring ay. Yes day, surpresa. Oh, kwarta na day. Basta maingon na gali na among nga sorpresa. Kwarta na. Kaya itong niaging tuig, sa diya maingon siya, doon ako isurpresa no. Pang sweldo, agya-taga ni 30 mil. Ha? Nandumdum ka to? Oo. Kaduha gito kay gayon nahatagan mo 30 mil. Oo, duwa kay gayong ni hatag og sorpresa ko amo. Og mauna sa di karon. Og maday kay Domingo man. Mangita lang ta kuha man na kwarta eh. Pangita dito na kami. Tuod ba ang pagkaugma, nakakita gyud kahuwaman si Jandi. Nakahuwam siya 20 mil sa tigpa 5-6 sa among dapit. Ug pwerte na niyang inom uban sa iyang suod nga higala nga si Leo. Oh, Jay Carmen, mas malim lagi kayo mo ron. Ni amasad ko, kay gibitar lagi ko sa imuhang bana. Inom ko niya, mga unsad. Tural. Tungod kay barkada ta suod mga tabay. Kung bitar lain ay bitar ita na nga kitar may suod kayo. Mao, Patut yan ang bata ko dito. mao. Ilang. Bitar kagdagan. Unya, ikaw gyapon libakon. Oy, kamo ba? Ayaw mo palabi in town ha. Nya ikaw sad Leo, basta di na ka makaulit inyo tungod sa kahubog nimo ha. Asa ka din. Kahanin din mo din ka ba? O di ko kauli, aw, ani ko higdas inyo sa iyo na. Kurbida, no? Pwerte happy-happy sa kung bana uban ni Leo. Apa ni anang pag-abot na sa sweldo ni Jandi, hoy ang abaga nga miuli sa bay og naghilak. Punsa! Oo na, day. Hindi, day, kwartang buti pasabot ni Sir ka surpresa. Ang iyang surpresa, day, kay maniran, day, among kumpanya, kay dako siya gasto sa diya na sakit iyang asawa o namatay dito sa gawas. Kung nga pagiklaro, day, mabayaran pa mi sa among late of service. Kinabuhi! Asa man tayo nag-ibayad sa mga utang nga, Jandi? Asa man! Pwerte king labaras among kung asa may ibayad sa tanan namong mga utang. Kini man sagud akong bana, awas kay kwarta. Mabayaran ka sila si Jandi sa pagsira sila trabahuan. Mi-file man og bankruptcy ang iyang amo. Bikunupi, unsa man og kamo ang pasultihon, Carmen. Good morning, Ate Pres. Good morning, Bob. Good morning. Kuya Gilly, Gilmar. Good morning. Mayong adlaw, ingon man Sa sa tanan mo tanan. Nga namati karon ka na mo, thank you sa kanunay ninyong pagpaminaw ka na magikan sa kadlawon hangtod sa tungang gabi, pag-sign off. Thank you kayo. Labi na yun sa mga balak ni Kuya Boy, paghanduraw sa kagapon, mga lindot kay mga balak, Kuya Boy, diya. Mo pasip Kuya Randy sa mga balak, diya. Salamat kay ni mo diya, Kuya Boy. Alas 12, hantod alas 3, kadlaw na yung programa, Ate ba? Pres. O maminaw sila si Noy Boy o si Nang Tali Tali Abalo. Abalo. Oh, labi na gyud ni Sir Joel o ni Ma'am Gasper. Ang sender si Babae. Carmen. Kay, Iyang Carmen bana. Damgo ko. Kanabang murag pala utang. Dili. Gastadur. Gastad- Gastadur, no?
Oo, Kung sabutan niya ba? kag sweldo niya. Oh, kanan Wa ako sila sildo, wa sila kwarta. Unya, kanan na gali kwarta. Inom, sige, bangka. mauna. Kada kitawag lang og 1 day millionaire. 1 millionaire. Oh. Oo na ba? Dili na sa tao nga pagkahambugiro gyud. Oo, Magkakwarta og gamay painom sa mga amigo. Unya Nakita ang ko- ilang pamilya Galisod. Galisod Oh, na. nakita ko sa YouTube gabi usa ka foreigner gipaambit niya nga dato sa ila pero ni puyo siya og kanang native nga balay sa usa ka probinsya. Ang likod puro garden, ang yang tubig sa ulan, ang yang toilet paper gigamit ka na bitong puting mayana. dili dahon sa kuan gabi-gabi. Dili ka nang mayana unsa English anang mayana. Pakaw Dili kanang bitong tanama natong uso ko na nalayan og kolor mo yang gibuhi ra sa luyo siya. This is my toilet paper, the softest leaf of a plant. Rainwater yang gigamit. Daginot tanan niya daginot kay mato. dato siya. Dili ang iya nga par sa luyo mga tangad, Dato mga ba siya sa ila? Doon na. dato sa ila ang yang Kuya, doon na sa pensyon, ana. tingali ang iya lang ipasabot nga ng garden siya, ng uan siya kay aron kuno makatabang kay doon na may mga silingan mga ayo at least makatabang sa katawhan pod. Sure. Dili pila balian ni ato ko nga gastador kaayo, gasto diri. Ikaw og mawa na kay kwarta. Pero ang problema kay gilisod-lisod gid niya iyang kinabuhi. Mao lagi. Nga dato man. Gusto siya Ani gusto siya simple, gusto siya Organic. simple. Nga Gusto siya kinabuhi. dili ang yang auto yang gibilin kay gamiton bisikleta. Gusto niya simple ra. Okay na. Pero Ayun, katong- ila gyud ati. Pero Pero ang ang ako, sila inana. ang akong gikuan nga, ang katong dahon sa kuan mo, himo niyang tisyo. Mabuslot uro ito. Daghan man po niyang gamiton kanang nadata ko niyang mayana bitaw nga puti. Oo. Lain man ang mga Lumoy na siya. lain man ang mga ornamental itong mayana, lain man ang kulor katong sa lasang, katong sa katubigan nga tambal, katong mayanang puti, no? Dala. Nahala? Ya kani sa atong tambaganan. Carmen. Men. Ang imong bana men, tinuod ka ng murag, galanti ra kayo, no? Murag, nanubra. Kitang kwarta gamay, gasto Oo. na yun. Na may tao Maayo. magkakita murag masyak, Oo, no? masyak, oy. Murag matarantar. Pero baga, ang kinintos, baguhan pa siya siyang mama. Ang Uy, kinintos, ihurot pag palit siya. Palitan ng bugas ito. Pero siya may budget. Ikaw man ka Carmen mo yung nag-budget. Ikay mo kobra dito. Nya imo nang kuanon nga ang yang utanganan inuni mo nga dili na ko mura ni kanang sa kaon panalin. Oo. Okay ra. Ang pasabot ni Ate Pres baditon daan. Baditon daan. Ganun palitol karon mo ni O limang ka, Oh. limang ka ato yung istorya ate Pres nga, nako ni surpresa yung amo. Surpresa yung amo, di ningon siya dai, lugdom ka, ato biyagi, ningon ako amo, surpresa, tagatag 20 mil, lapaguwang dito daan, tagatag 20 mil. Nanghuwang siya daan, sus karon man, niraman na ilang kumpanya. Bankruptcy, Oo, nagpalang ka bankruptcy. oh. Saon man ni mo anak, asam ka ibayad ng 20 mil man. Gauna-una siya wa pa Mo siguro. nag-ihap na daan sa itlog, wapang pusak, mo na niya. Usa na panultihon sa Save the Rainy Days, usa na panultihon. Save the rainy days. Pare ako nos mga hulmigas, mga sige Oo. ako itong pagkaon, para Para- hindi tinguan, tago naman na sila. Save for rainy days. Oo. Dahil, badita, kani para bugas, kani para ginamos, kani para asin, kani para celebrity ko Jake Bioriso. At least dili mo rutin mong kwarta. Salamat pa. Salamat at tutuluman nun. Good ako ang paso, Tihon.